May buntag mga kaigsunan, dalaygon ang Diyos sa kanunay nga gitagaan kita gayon sa pagtuon sa balaang pulong pinagis sa Holy Bible nga din magatuon kita sa nasulat niini aron kita maandam sa atong kagalingon kining mensahe mensahe alang sa may pagkinabuhi magsunan. Mga kaigsunan, salamat po dako diha kaninyo sa inyong pagpatalinghog sa kanunay sa pagsunod sa atong mensahe samtang kita may kagayon pa sa pagpatalinghog. I-share sa ninyo magsunan kini inyong natun-an napatalinghogan nga di i-search nila Elder Lagumbay agapa minaw sila sa mga mensahe ing atong ginatunan. Sa di pa kumautusunan magsunan sumala sa tunandan mga liatas Ginoo aron sa pagampo. Among gamahanan nga Dios Amahan na ika sa trono sa grasya sa kalangitan, dako kami kalipay kanunay Ginoo pagsalamat labi na sa paghatag nimo sa lugway sa among kinabuhi iyon usab dinhi pagtuon sa balanon nga pulong nga din maandam kami sa among kinabuhi ug masahiran sa namo Ginoo sa among pagkinabuhi samtang niya pagkalibutan na Ginoo. Ginoo gyapon ako mga viewers, mga subscriber. Hatagi sila kanunay sa kasibol sa pagpatalinghog. Hatagi sila og kaalam sa pagsabot. Doon naman sila suliran, problema silang kinabuhi. Mga pisikal, balatian, o uban pa kinahanglan. Ginoo, tabangi sila. Aywa sila sulbara mga kyonan. Ang nagahangyo kanimo nga diin, nga maayo sila mga balatian. Tanan mga viewers, ingon sa mga subscriber. Huwag pa makigalaan. Ginoo, daghang salamat sa imong pagkamayo. Kinita na akong salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga viewers, mga subscribers, once again, thank you so much sa inyong pagsunod, sa inyong pagpatalingog sa ato mga mensahe sa kanunay. Nga din, makasabot kita sa dagat sa panahon, sa atong pagkinabuhi. Salamat sa ako mga kigalaan. Nga din, sa kanunay, mga kaparintihan, nagpatalingog sa mga mensahe. Atong tunan mga kaigsunan ang sinulat ni Propeta Ezekiel mga kaigsunan kung unsa kini ang kalag. Din usa ka sakop na sa iglesia mga kaigsunan nanawag sa ako elder. Aduna siya na conversation bahin sa tagiskot-iskot sila bahin sa kalag. Nga ang kalag daw mamatay. Siya po, ingon siya, ang kalag di mamatay. Dahil, pagkitaan siya, to prove nga din, nga ang kalag, dili, ang kalag nga mamatay. Usa mangsunan, nawag siya kanako, mangsunan nga din, unsa nga Bible text, nga magpamatuod, nga ang kalag mamatay. Usa mangsunan, atong tunan mangsunan, i-prove na to sa Biblia mangsunan, nga din, ang kalag mamatay gayud mga kaigsunan. Kung unsa kining kalag mangsunan, asa gikan kining kalag. Kay dinhi gingon sa Ezekiel chapter 18 verse 4 nagaingon diri. Ani karon ang tanan mga kalag ako man. Ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak nga lalaki ako man. Ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang kalag ng sala mamatay. Mga kaigsunan, tataw klaro kayo, ang kalag gayon mamatay. Atong tun-an magsunan, asa ang source, asa gikan, unsa kini ang kalag mga kaigsunan. Dinhi sa Genesis chapter 2, verse 7 magsunan, atong masayra magsunan, mahibaluan nato kung unsa kini ang kalag. Nganon, kalag mamatay. Dili nagingon. Sa Genesis chapter 2, verse 7, sunulat kini ni Propeta Moises. O giumol ni Jehovah nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. O gihipan niya sa mga buhok ang iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Tata o klaro kay magsunan, nagikan kita sa pinagi sa gahom sa balang espiritu sa Ginoo, gihuipan
sa gahom sa balang espiritu ang buko sa mga ilong ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Mga kaigsunan, ang tao mao kana ang kalag. Tataw klaro magsunan ang kalag as a person sa katao magsunan. Pinagis gahom sa balang espiritu. Ang una natong ginikanan mao si Adam. Ikuha sa Ginoo ang tao, ikan sa abog, ug gihiupan sa Ginoo, pinagis gahom sa balang espiritu. Unya ang tao muna nahimong kalag, mga kaigsunan. Tataw kayo mga kaigsunan nga din ang tao mo nahimong kalag nga may kinabuhi. Busa ingon sa Ezekiel, diri mga kaigsunan. Sa Ezekiel chapter 18 verse 20 ningon. Ang kalag ngan makasala kini mamatay. Ang tao as a person kini mamatay. Ang anak dili magpasan sa kasalanan sa amahan, ni ang amahan magpasan sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anak kaniya ug ang pagkalautan sa lautan anak kaniya magsunan. Tataw klaro magsunan ang kalag mao ang tao mga kaigsunan as a person mga kaigsunan. Dinhi sa Proverbs chapter 19 verse 15 magsunan. Atong tun-ang magsunan sinulat ni Haring Solomon. Ang katapol makapahinano sa lalong nga katulog. Pagkatulog ug ang tapulan nga kalag magantos sa kagutom. So klaro tataw kay magsunan ang tapulan nga kalag nagantos sa kagutom. Ang tapulan nga tao kasi nga tulugon magantos sa kagutom magsunan. So tataw ug klaro kay magsunan nga din ang kalag as a person adunay kamatayon, mamatay ang kalag mga kaigsunan. Dinhi mga kaigsunan sa Revelation chapter 20 verse 4 mga kaigsunan. Atong tunan magsunan sa Revelation chapter 20 verse 4 unsa kini kalag. Unya dahil nakita ko ang mga trono ug niini nagalingkod ang mga gitugyanan sa paghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga ipamunggutan sa ulo tungod sa ilang pagmatod may tungod kang Hesus mga kaigsunan. Mga katawhan giputlan og ulo sa unang panahon mga mikan pagmatod sa pagmensahe ni Ginoong Hesus. Tataw klaro magsunan nga diin ang kalag as a person mamatay magsunan. Apan hinumdumi magsunan. Luyos sa kamatayon magsunan alang sa mga katawhan nga nagalagad sa Ginoo. Sa pagbalik sa Ginoo, sumala sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16 mga kaigsunan. Atong pagabasahon mga kaigsunan. Unang Tesalonica chapter 4 verse 16. Sinat ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Diri ngayon sa verse 16 sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16. Kaya ang Ginoo gayon mao ang manawon niya gikan sa langit inubanan sa singgit sa pagsugo o sa tawag sa punuan sa mga manulunda. Ug ang tingog sa trumpita sa Dios unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangamon. Mga kaigsunan, katong mga kalag nga nangamatay nga iya ni Kristo mauna pagpamangon mga kaigsunan. Adunay paglawom mga kaigsunan katong kalag nga nangamatay mga kaigsunan. Ug unya mga kaigsunan sa Revelation chapter 21 verse 3 and 4 din ngayon. Ug nagdumugkog gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nagayon tanawa ang purianan sa Dios ana uban sa mga tawo siya magapuyog ibon kanila ug sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios gayon mao magpakig-uban kanila ug mahimong ilang Dios ug iyang pagkapahiran ang tanang luha gikan silang mata ug ang kamatayon wala na ug wala na sa unya pagminatay ni paghilag ni kasakit kay ang tanan mangutan nang ngagina. So mga kaigsunan, katong ang kalag nga nangamatay nga nag-alala sa Ginoo adunay dakong paglawom sa pagpadayag sa Ginoo mga kaigsunan. Una sila pagabanhawon ng sunan o dito sila papuyon sa bagong langit o bagong yuta, the new Jerusalem mga kaigsunan. Wala na kasakit, wala na paghila,
lunlon na kalipay uban nila sa Ginoo mga kaisyonan. Mao ni mga katawhan nga nangamatay katong mga kalag nga nagalagad sa Ginoo adunay dakong paglaom mga kaisyonan. Ug dinhi nagaingon mga kaisyonan sa Revelation chapter 22 verse 5 dinhi nga ug dito wala nay gabi sila dili na makinahanglan kayag sa suga ug sa daw kay Ginoong Dios mao man ang ilang kayag ug sila magahari hangtod sa kanturan. Inaw ta magsyonan nining mensahe sa mabuong mensahe pinagi sa atong baton may tungod sa kalag nga din ay baluan nato ang kalag nga matay apan sa luyos nga matayon ang kalag nga matay nga nagalagad sa Ginoo adunay paglaom sa pagbalik sa Ginoo kay pagkasapuangon uban sa panganod pagsugas pudun sa langit ug sila pabuyon dito sa bagong langit ug niyuta ug wala nay kasakit wala nay paghilak wala minatay ug dili uban na sila sa Ginoo maghari hangtod sa kanturan. Inaw ta ning mabuong mensahe naghatag ka nato kay balo sa atong kaugalingon nga din unsa ang kalag kita ay as a person adunay kamatayon apan sa luyos sa kamatayon adunay paglaom sa pagparehag sa Ginoo uban na kita magapuyo siya sa langit ng pulianan wala na paghilak wala kasakit kuno dili lundon na kalipay magsihan. Inaw ta magsunan dining mensahe nga ato pagatunan nasayra nato may tungod about sa kalag. God bless kaniyong tanan nagpamanandong ning atong mensahe sa ngalan ni Jesus. Amen.